table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, nining misa padayon tang magampo alang sa tibuok kalibutan labi na sa pagkasulbad nining pandemic. Padayon po tang magampo o magpasalamat sa Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga padayon sang manggihatagon nganhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa wayhunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Mingon na usab ang Dios. Mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan, ug ang tanang mga matang sa mananap sa katubigan, ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya gipanalanginan sila sa Dios. Ang Dios miingon, sanay kamo ug lukpan ninyo ang kadagatan, ang mga langgam mudaghan usab. Ug milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap, ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babay, sama sa iyang dagway, ug gipanalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamugdaghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga kaliwat ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios,
Gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang gipamuhat ug mipahulay siya. Ingon niini ang pagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaa sa kalangitan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo among Dios, pagkahibulungan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo among Dios, pagkahibulungan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Sa pagtanaw nako sa imong kalangitan, ang buhat sa imong mga tudlo, ang buwan ug ang kabitunan nga imong gipahiluna. Unsa bang tawo nga nanumbaling ka man kaniya, o ang anak sa tawo nga nagtagad ka man kaniya. O Ginoo among Dios, pagkahibulungan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Imo siyang gibuhat nga ubos lamang og diutay sa mga anghel, ug imo siyang gipurong-purungan sa himaya ug kadungganan. Gihatag mo kaniyang pagmando sa mga buhat sa imong mga kamo. Gibutang mo ang tanan ubos sa iyang tiilan. O Ginoo among Dios, pagkahibulungan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero o kabakahan, uubisan ng mga mananap sa kaumahan. Ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug ang tanan nga nagalangoy sa katubigan. O Ginoo among Dios, pagkahibulungan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Pagdaigo ng Diyos
kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ka ikaw. Ang mga Pariseo og pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus. Og namatikda nila nga may mga tinun-an ni Hesus nga nangaon nga hugaw og kamot. Sa ato pa wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo god, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Pariseo, kundili una sila makapanghunaw sa hustong paagi, ni mukaon sila og bisan unsa nga gikan sa merkado, kundili panila kini kahugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan, nga tumbaga o mga higdaanan. Busa ng utana kang Hesus ang mga Pariseo o ang magtutudlo sa balaod. Ngano ba ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw og kamot. Si Jesus mitubag kanila, wala gayud masayop si Isaías sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaaron ingnon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaías. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Og midugang sa Jesus sa pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios og mao hinoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Og miingon pagayod si Jesus, maantigo gayod kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Kay nagsugo si Moises, tahura ang imong amahan og inahan, og ang magsultig dautan batok sa iyang amahan og inahan kinahanglan patyon. Apan kamo nagtudlo nga kun ang usa ka tawo may butang nga iya untang ikatabang sa iyang amahan og inahan, apan moingon siya, kurban kini nga sa ato pa iya kini sa Dios, dili na kinahanglan nga siya mutabang pa sa iyang amahan og inahan. Nining pagiha wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtulunan nga inyong gipasunod sa uban. Ug daghan pang mga butang nga sama niini nga inyong gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa hinungdan nga maglalista kinig yung mga sugo sa Ginoo unya mukontra na sa sugo sa tao. Nya kita ra bang mga tao, kita karon bang buhi pa, ato dayong gamiton ang atong katigulangan. Maugunay na andan, maugod na ang gisulti sa katigulangan. Kadtong atong mga katigulangan, maugod na ilang naandan. Karon si Jesus naigo sa daysiya. Kay ang mga Pariseo mao sa ilang gituman ang naandan nga gitudlo sa ilang katigulangan. Timan-an nato maayo man ang gitudlo sa atong katigulangan, pero dili tanan sakto. I-check nato kung nihaom ba sa gustos Ginoo. Mao ra gina. Dili kay adto ta mohugot yun, adto kita mukupot sa gitudlo sa atong katigulangan, kung dili atong tan-awon hain man ang gitudlo sa Ginoo
nga nihaom sa gitudlo sa atong katigulangan. Muna ang simbahan is ever ancient and ever new. Nakasabot mo ana? In English mo na siya. Ang simbahan kanunay karaan o kanunay sang bag-o. Ingon anak kanindot ang simbahan. Karaan apan bag-o. So doon na gid tay himuong mga adjustment. Nya ipahaom sa gustos Ginoo. Sama pananglitan aning conflict karon dinhi sa atong ebanghelyo. Ang gitudlo sa mga katigulangan nila hugas gyud kamot, limpyo gyud, di ba? Particular man kani mga tiguang no. Ang tudloan gid taon saon pag-arrange ana nya kanang paglimpyo ana mga tasa nya naay uban ana nga porti gid nila ka particular anang pagpanglimpyo hangtod na lang noon nga masuko sila sa di ka maong manglimpyo. Sakto na. Sa imong pagpanglimpyo, naglagot na ka sa dili ka maong mulimpyo, labaw na gyud sa tao nga naghugaw-hugaw didto sa imong gilimpyuhan. Di mo maglagot. Kanindot anang manglimpyo ka, porting nindot ka nang limpyado ka, kay cleanliness is next to godliness or holiness. Sakto kayo. Pero masuko kas taong di ka maong manglimpyo, manaway na kas taong di ka maong manglimpyo, manglibat na kas taong hugawan, ug masuko na kas taong nga naghugaw-hugaw sa imong gilimpyuhan, diha wa na kamuhaom sa Ginoo. Ngano man kay ang number 1 nga sugo sa Ginoo, higugmaa ang labing ubos. Higugmaa gyud ang labing ubos. Nya kisa mo ng labing ubos, mga tapulan, mga hugawan, mga badlongon, mga di kasabot, bisag unsay imong isulti, bisag ibutangan na nimo diha nga anak sa CR, butangan na nimo diha og unsa na. Please maintain cleanliness. Di lang gyapon mo plus, inighuman mo lakaw lang. Ana. Unya, doon na nabatay rason nga masuko. Di gyud. Kay nga naman, higugmaa gyud ang labing ubos. Ikaduhang sugo, na ilang conflict din kinsa may authority? Kinsa maroy authority? Si Jesus o ang mga Pariseo? O ang mga Hudiyo? O ang mga pari? Kinsa maroy authority? Amo ni dinhi si Jesus, nagkabanggaay pod sila ang authority. Di karon kamo ako mong pahukmon, kinsa man gyud tinuod nga authority sa inyong kinabuhi? Ang tao o ang Ginoo? Kusgan. Nganaw ninyo ambot lang. Sige, congratulations. Eh karon kisay gabuot unsay himuon nimong balay? Ang Ginoo o ikaw? Sige, tubag. Be honest. Kinsay ga-design sa inyong balay? Ang Ginoo o ikaw? O kamo. Karon imo man ang design. Kung moingon ang Ginoo, pasudlas inyong balay ang mga way balay. Ang sa mo sugot mo dili. Oh, so good na. Kamo mga tigpakaaron ingnon. Ang sugo sa Ginoo, pasudlas inyong balay ang mga way balay. Tungod kay gi-design man nimo imong balay according to your style, ang authority sa diha imo sang i-claim nga ako'y magbuot kinsay mo puyo sa akong balay. Maubitan na karon kita tukod ta na mga condominium, sporting daghanang condominiums gipangtukod, mga puy-anan man na. Pero daghan kay mga homeless nga wa gyud kapuyog balay hangtod karon gahigdaan ang mga karton bisan asa na lang na sila padong. Nganong wa man sila kasod ang mga balay nga purti naman ang daghanang balay atong gitukod kay gi-claim nato ako'y ga-design ani, ako'y magbuot ani. Kinsay nagbuot nga ingnon ani ron pag renovate ning atong simbahan? Kinsay gabuot? Ang Ginoo? Oh, Padre Siano. Kinsay gabuot? Unsa? Oh. Ako inyo sa kong iapil-apil.
Ang nagbuot ani ang simbahan. Mao bitaw magsige kog konsulta. Unya human ani mubiya ra ko dinhi. Di ko mawili ano Bisag ugma dayon ingnon ko ni Archbishop Palma, balhin dia pader. Ay mo balhin ko. Wa gyoy kuanan kuan. Gamayng attachment nako dinhi. Bihaan tagid mong tanan. Ibilin ko ninyo dinhing inyong kining atong simbahan. Ana. Di ko mangangkon ani kolekta noon dadon ako. Adi gyapon ko mangangkon anang kolekta. Ngano man, wa man ko suguas Ginoo nga pagsigig tigom sa kolekta pader. Ang iyanong sugo pangolekta. Pero ayaw pagtigom. Unsaon man ihatag sa panginahanglan sa simbahan. Ang ako rag yung kuptan, ang akong stipend. Kaya ako masana tagaan man kog stipend. Usahay gani ako pag ginang iuli sa simbahan labi na karon nga naatay mga projects, ako sa nang iuli. No, gamay ra nakuha rin ako. Usahay gyud iuli ginako tanan. Labi na gyud inig pamaligya na kog mga slots o pa man ko mamaligya ron basig sunod semana maligya na tagsugod. Labi na gamay kay halin. Oy, ako gyung ipalit ang akong stipend. I-appeal pa nako akong allowance. Haron lang gyud na ay mahalin ba. Okay, di mo palit. Aw di ko mo palit pasabot wa ko kauyon sa akong slots kag ipamaligya. Kanya, mo expect na noon ko nga ang akong mga parishioner makauyon. Wa man gani ko kauyon kay wa ko mo palit. Kamo na noy makauyon. Mura nagmaingon ko, kan-ana ninyo kay maayo na. Nya ako wa mo kaon kay giluod ko. Ang saman sakto. Muna kung kamo mamalit, ako'y number 1 nga kusog mo palit anang atong ipamaligya nga mga slots. Kada semana ako ginang palitan og labing minos mga 15 ka slots kada gina semana. Nya kay nga akong stipend igo-igo ra man sad sa 15 ka slots. Hurot pero sagdi lang na say gasunod. Ang pasabot ba sundo nato ang Ginoo dili ang atong gusto. Muna nga si Kristo dinhi giklaro gid niya inyong gibaliwala ang mga sugo sa Dios ug mao na hinoy inyong gipatuman ang sugo sa tao. Nya kinirbang sugo sa tao maglain-lain man ni siya, ang resulta manag-away ta. Bisag dinhi simbahan mag-away ta. Kay ngano man ang conflict between sa naandan ug sa bag-ong pamaagi. Kinahanglan ba nato ng awayan? Dili. Atong pamalandungan unsa may gustos Ginoo. Unsay gustos Ginoo? Mo nakatuaton General Assembly nag-conflict man ta ang daan bang pamaagis pista o ang bag-o bang pamaagis pista. Na malandong ta anang alipay tang tanan sa gustos Ginoo. Dili na to gusto nato. Gusto natong San Vicente Ferrer. Ang saman sakto? Dili na. Kamu no tutok lang sad mo nako. Ano na to bang para sa imong balay god inyong panimalay. Ikaw ang asawa, unsa man ikaw gyud masunod? O ikaw bana, ikaw gyud masunod? O ikaw ginikanan, ikaw gyud masunod? Dili oy. Pamalandong mo unsay gustos Ginoo ni anang maong particular situation. Dili kay mo ingon ang bana, ako gyud masunod. Nya kanay imong asawa, unsa na ulipo na nimo? Nya moingon ang ginikanan, ako'y magbuot, kami mo'y magbuot. Nya kanang inyong mga anak, unsam na ulipo na ninyo? Mo nay sugos Ginoo nga pag ulipunay kamo. Nge, tuba. Nya nganong imo man ang murag giulipon? Nga gamayng sipyat hapat dayon, gamayng sipyat kusi dayon, gamayng sipyat yaw-yaw dayon. Ngano man? Ngano man din ang sakristan ulipon nas pare? Ha? Nya nganong yaw-yaw pare. Yaw-yawan mas pare. Totok ng sakristan usab kay karong pariya kag yaw-yaw ingnon jud kanako ron unsa man pa diyan ulipon ko nimo. Alabaw na mga lektor gahuna-huna na naron sabak ba mao di ay sige karon bantay lang jud. Aw maunay kita ni usay. Pero lagi na sundon gyud ang Ginoo dili ang tao. Ngano man sa unang pagbasa ang Ginoo mo'y nagbuhat sa tanan o gibuhat niya ang tao, sumala siyang dagway o kasamahan sa ato pagitagaan niyag rights
power, privileges, authorities, aron gamito niya ang tibuok kalibutan. Pero hinumduman gyud sa tao nga ang Ginoo mo'y naghimo sa tanan. Hinumduman gina nato nga ang Ginoo mo'y naghimo sa tanan, kita lay gipagamit. Ingon ana ka mahigugmaon ang Ginoo, siya'y naghimo sa tanan, kita maoy nigamit. Kanang imong naong ang Ginoo mo'y naghimo ana. Kanang imong naong. No? Sige, lingian na imong tupad. Pangutan asensya. Giunsa nimo paggamit imong naong. Insa siyempre, ako gining gipaputi, ako gining ano sa nya pagbuot na sa Ginoo. Gusto pa na sa Ginoo. Nya mingon siya, ay ko gilabti da pakon ti karon sa awa na giyawaan na. Ana na siya. Sige, anindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang Dios kahayag, siya ang naghimo sa tanang mga butang nga ato karong gipahimuslan. Mudangop kita kaniya sa atong mga panginahanglan ug moingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang namunuan diha sa simbahan makaila sa tim-os nga pagtuo kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang nangulo sa atong nasod magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay mahinluan sa ilang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Ginoo among Dios, dungga ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining paan og bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag diini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang, mamayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo,
Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga manag-ambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot kanamo nga hiniusa diha ni Kristo nga malipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nga nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Amen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami.
manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kaputli or kalimpyo. Apan mahitabo ra ni kung sundo nato kanunay ang mga pulong sa Ginoo, dili ang pulong or sugo sa tao. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Mangluhod.